Natubay ang barangay na po inabangga sa mapa, diha nga may siak ang mga pundok sa mga terorista nga naptapnas dihang dapita. Lugar nga lisod-sudlon sa mga bisita, ang napo ang sa iyang luyo may mga pangpang ug bagang lasang. Nahimong murag pulo nga ang labing sayon nga entrada, subay sa abangan nga suba sa inabangga. Dili man sayon sudlon ang barangay na po sa mga taga didto na nimuyo, dili usab sayon alang kanila ang pagawas nga walay kaagian nga plastada. Bugtong pagsakay sa mga barotong bugsayan ug sa nag-aginod nga gakit kawayan ang ilang koneksyon nga dos poblasyon. Musamot kalisod ang kondisyon kung may pasyente o emerhensya silang tubagon. May gihimo na kaniadto nga tulay apan ginama sa kahoy ug kawayan, wala gid kini kasugakod sa lahutay, labi na sa kadaghan sa mga manglabang nga manggibaklay. Sangi usaw sa kamaestro kinsa hapit gyud malumos nga sa pag-uli sa ila porsigido, gidungog sa probinsya ang ilang hangyo ug usa ka 10 milyones nga tulay nga kable nga alambre ang gipahimo. Wala pa usa ka buwan sukad nabuksan ug balik ang tulay nga kaagyan sa mga estudyante nga mga eskwelahay ug sa mga trabahante nga intawon manikay-sikay. Tourism attraction na ang ilang bagong tulay. Kay nganong nahimong tourism attraction, kay inig labang nimo ug samtang nagbaklay, musayaw-sayaw ang tulay. Ug kun dili kalig-on og tuhod ug ang kuto-kuto nimo daling mauyog, hayan makalabang kang magkamang ug mamahimong katawanan sa mga batang manglabang. Gikan diri sa napo inabangga alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol.